Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ni anata sa ika-kauhaag 8 nga Domingo sulod sa tuig, ipahinomduman ta sa simbahan sa pag-ampo ug pag-atiman sa atong mga igsuon nga anaa sa tumang kalisod o kalisdanan sa kinabuhi. Ato sang iampo o pasalamatan ang Ginoo sa mga kalampusan nga nahatag nga hikanato, labi na ang malampuson natong pagsaulog hangtod kagabi sa atong pista sa atong segunda patron, nga ang tanang mga tao nga miabag sa maong kalampusan padayon untang makatagamtam sa mga grasya pinaagi sa pagpataliwala sa atong segunda patron, ang Birhen Maria sa Santos nga Rosario. Ug ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig palit nato dinhis mga slots para sa atong mga kalihukan ug mga proyekto sa simbahan, punon unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karong mga panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Ginoo, among hinabang ug mag-aagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Niining bukira himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagulanan nga nagpandong sa kanasuran. Wagtangon sa Ginoong Dios ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan, mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni atong adlawa, siya mao ang atong Dios nga atong gilauman, nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi niining bukira, magpabilin ang gahom sa Ginoo, apan tunob-tunoban ang muwab, ingon sa uhot, nga tunob-tunoban diha sa hugaw sa mananak. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa nako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya kong gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya kong iyang ihupay ang akong kalat. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Iya kong gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan. Bisan magalakaw ako sa walog nga mga ngit-ngit, wala ko'y kadlukan nga dautan. Kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw nga sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay ka nako ang Ginoo,
lamisa sa akong atubangan. Samtang nagatanaw ako, mga kaaway, gidihugan mo ako gulo ug lana. Nagaawas gayud ang akong kupa. Magbalantay ka na ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pakan ako. Ang kaayo lamang o kaluoy, maoy nagasunod ka nako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan, sa katuigan, magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pakan ako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsoon, nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon ug kahamugaway. Nakakat-on na ako nining paagiha sa pagkinabuhi bisan diin ug bisan kanusa. Busog ako kung gigutom, hamugaway kung nagkalisod-lisod. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Apan dalaygon kamo tungod sa inyong pagtabang kanako sa akong mga kalisdanan. Ug ang akong Dios uban sa naghingapin niyang bahandi diha kang Kristo Jesus, magsangkap sa tanan ninyong mga kinahanglan. Daygunta ang atong Dios ug Amahan hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulukoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira. Apan mibalibad ang mga dinapit.
Busa nagsugo siyag laing mga sulugoon o giingnan niya, sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati ug nahikay na ang tanan. Pangari na kamo sa kumbira sa kasal, apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang tindahan, samtang ang uban midakop sa mga sulugoon o gibunalan o gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari o gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga mamumuno o gisunog ang ilang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan, andam na ang akong kumbira sa kasal, apan dili angay niini ang mga tao nga akong gidapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapita ang tanan nga inyong makaplagan, o ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan ug gidala nila ang tanan nga ilang nakaplagan, maayo og dautan, og napuno sa mga tao ang dapit nga gikumbirahan. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit, og nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti sa kasal. Gipangutana siya sa hari, higala giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob sa bisti sa kasal? Apan wala motingog ang tao. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, gapusan ninyo ang iyang mga kamot ug tiil ug ilabog siya ngadto sa kangitngitan sa gawas. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, kay daghan ang gidapit, apan jutay ra ang gipili. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa pagpamalandong nako aning maong ebanghelyo, nakapangutan na sa kugamay nako, gasigi naman lang to silag panguha bisag kinsay mosulod, pero nganong dihay ni sulod nawa ka sulob og bisti para sa kasal, gilabay pa man hinuos gawas, di ba? Nanapit ko to sila bisag kinsa nya. Diha na nooy ni sulod, gilabay na noos gawas. Ibaw mo ngano? Parihata. Wajud ko kay baw ana. Ngaigsuon pasabot an usas mga gipasabot niini para nako, dili pwedeng mukuyog ta sa kumbira sa Ginoo nga dili ta andam. Pareha karon ba nagmisa, mumisa, mutambong sa misa pero di mga lawat. Lingiyay mo to pa din na mukalawat karon. Sige, daghan kayong wa mo lingi. Mga buangon mo. Bitaw, mo bitan na din doon na tayo asheret. Yang atong asheret or ashers, magsigi na sila og sulti kung asa mo palingkoron. Kanawa, di ba naagi daghang musupak? Kinsa kanang musupak, pasabot ana, di na sila andam nga mukuyog sa Ginoo. Bitaw, kanang mga masinupakon, asa ka palingkoron, nya atos gawas, asa mo paparkingon, nasa nga atong mga pimag diha, nya musupak yun mo.
di ka andam. Pariha kas mga tao nga unang dinapit nga nagsigig balibad, kay doon na sila'y kaugalingong priorities, doon na sila'y first choice, unya ang Ginoo second choice. Gilingi ako no, imong tupad og usab. Ang di mo lingi, automatic nga dili kuyog sa Ginoo. Ing na ang Ginoo bay imong first choice. Ay gina. Oh, kanang nilingi, congratulations. Ang Ginoo mo inyong first choice. Ang uban ka ana lang yung liog ay hinaot unta nga di na mo makalingi, ighumas miss. Kinahanglan tang kamautang mulingi-lingi. Kay ang gustos Ginoo, love your neighbor as yourself. Unsaon nimo pag-love sila di jud kamo tan-aw nila, magsige ra kag tutok des imong gustong tutukan. Stiff-necked people, matud pas Ginoo. You cannot enter into my rest. This is a stiff-necked people. Kana bitang mag-stiff-neck ka, unsa may tabo, magsige ra kag ana. Di na jud ka mulingi. Nya mo na gigamit sa Ginoo nga term, stiff-necked people. They cannot enter into my rest. Oh, na siya. Kung makasud na ta sa Ginoo mga igsoon sa iyang kumbira, unsa may mahitabo, iyatang bantayan. Siya na mag-protect nato dito sud sa iyang kumbira. Mao na nga nakaingon ta diri sa atong tubag sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo. Ganahan kay taani, daghan kay ganahan ani gyud nga pulong. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Ganahan kay taana, nagoy daghang magsigig kanta-kanta ana. Pero ganahan ba kang bantayan sa Ginoo? Ha? Ganahan kang bantayan sa Ginoo? Kamong mga asawa, kinsay gusto ninyo nga magbantay ninyo, ang Ginoo o ang inyong bana? Kusga. Unya ron kung ang inyong bana di na mo uli, kay tuan na sa silingan, mag-uol mo dili. Ayaw mo gagawin. Ang nisinggit sa dili, ang wa na sa mga bana. Kana bang, og ang inyong bana, di na mo uli, pasabot, maingon na jud ka nga, Ginoo, bitay nagbantay na ako, wa man ko magkinahanglang bantayan sa akong bana. Ana. Kamo sang mga bana, kinsa man sa inyong gusto nga magbantay ninyo o mag-atiman ninyo, ang Ginoo o ang inyong asawa? Tubag mga bana, tubag sa sila. O nyaron kung ang inyong asawa, gidaanan ni pare, masuko mo, dili. O ayaw, nagkasuko. Total, ang Ginoo may maghatag nimog katagbawan. Wala na'y magmakulang pa kanimo. Kung masuko gani kang ang imong asawa, gidaan ni pare, sa to pa, kuwang pa di ay. Kuwang. Nagkinahanglan pa di kag asawa. Nagkinahanglan pa di kag bana. Kuwang di ay. Yang anong kuwang man? Kay dili Ginoo ang nagbantay nimo. Dili Ginoo. Kung dili, tao. Ang imong pangandoy, tawhanon. Ang imong first choice, kalibutanon. Kwarta. Sa may sunod, kalipay, kahamugaway, dungog, gahom, nga nias kalibutan. Nya wa gani na, kay kaning akong gisgutan, ihatag man ni sa tao, mawa gani na, masuko dayon ta. Mauna kung ang imong bana, di na mo uli, niya ang iyang sweldo, tuan na sa kabit, masuko na ka. Kay wa naman kay kwarta, wa naman kay pagkaon. Niya uwaw man sad kay kanganong nangabit imong bana, sa ato pabati na kagnaong, bati na kagbatasan, insulting kay na nimo, wa na kay honor, wa na kay power as wife. Mauna kay laog man kaana, nagkinahanglan man kaana to satisfy yourself, masuko na ka. Pero kung ang Ginoo mo imong yung tinuod nga magbalantay, mo imong first choice,
matod pa ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, mga igsoon na sinati ko ang pagpuyo diha sa kawad-on ug kahamugaway. Nakakaton na ako niining paagiha sa pagkinabuhi bisan diin ug bisan kanusa, busog ako kun gigutom, hamugaway kun nagkalisod-lisod. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. The power of Christ in me makes me satisfied in everything and in everywhere and everyone wherever I am. In English na ko, no? Ang gahom ni Kristo maoy naghatag nako og tinuod nga katagbawan bisan unsa pay akong kahimtang og sitwasyon o mga kasinatian. Tangninduta day og gahom na Ginoo, no? Matod pagani diri sa unang pagbasa niining bukira, kaning bukid sa Ginoo ba kanang iyang kingdom. Himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug lamiang maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. No more pain, no more hunger, no more troubles and chaos. Pagkanindot di ay kon ang Ginoo nay magpuyo nato. Okay, lingay mong tupad. Ina ang Ginoo ba'y nagpuyo diha ni moron? Wa na. Papay na. Nakaron, unsa may itong buhaton? Aron ta makapapuyo sa Ginoo, magpuyo sa Ginoo, tubaga ang iyang invitasyon, here and now. Ayaw na pag-unya-unya, ayaw na pangayo og ayaw na paghimo og mga rason. Tubagagid siya here and now. Kay matod pa sa atong ebanghelyo, andam na ang tanan. Ready na, pangari na mo. Ningon, moadto pa ko sa kong uma, moadto pa ko sa kong business, moadto pa ko napako diri ana. Daghang excuse, adi ka pwede. Here and now. Kung moingon ang Ginoo kanang imong kwarta ipalit nagslot, here and now. Palit dayon. Naman dias gawas ko, igawas niyo na dihay naninda og holy pads. Napamtingali tay imig karon. Salamat day kayo kay malampuson kayo ang atong selebrasyon sa atong segunda patron. Tungod to sa inyong gipamalit nga Mother Mary's Enriching Graces or MMEG. Pero short pa ta, nga naman, wala pa mahalin ang tanan. Naapay 2,300 slots nga wapa mahalin. Kay 20,000 man to atong gibaligya. O niya, 17,700 slots pa man. Ingon ko gahapon rato siya kutob, i-extend ako karong adlaw kay niingon ang Ginoo, imbitaha sila nga mamalit bagyod og MMEG. Nga ingos Mama Mary, ako ba mong gitagaag nindot nga kanang sitwasyon, malampuson og malipayon kay mong ga-celebrate, hutda sa nigpalit. Mo na, here and now. Igawas ron ninyo diha, palit dayon. Nga ikaw sad nga online parishioner, pagkadungog nimo karon nga napaday kuwang, palit dayon. Here and now. Di ba? Ang kanang magunya-unya, wa na sila'y kalipay, wa na sila'y ka-kontento. You cannot experience kanang giingon nga wala kanang hahanapin pa. Magsige ra jud kag hanap-hanap hangtod mo hanap na lang ng imong pananaw. Wa jud kay mahanap. Daghang ing nagpangita karon galisod na og lakaw, nangita lang gyapon good health. Ang tuhod hapit na mga luhod di nakapiog, ngita lang gyapon makalakaw tarong. Kana day dinhing magsungkod, pader bendisyon ni ko pader nga maayo taning sakit sa kong tuhod, nako pastila. Pila na edad nimo manang ingon din siya, 87 nako pader nako ayaw nagpangandoy anang tuhod. Tangtangono na imong tuhod. Nangita lang gyapon ba? Dili wa ka experience anang gitawag og wala ka nang hahanapin pa.
Sige lang gyapon pangita. Naay na nga minyo, asawa, nangita lang gyapon bana, padir. Iampo in taon ng akong bana, padir nga mohunong na ning iyang pagkapalahubog. Pagkapalahubog yun padir nako. Ayaw na pangitag laing bana. Mauna na ang imong bana, palahubog. Ano mangita pa man kas dili palahubog? Kinsa pa may mo manguyab nimo karon? Nanago kay bana, mangita pa jud ang dili palahubog. Padir ang akong asawa, padir perting yaw-yawana, iampo taon padir nga mausab na ning iyang batasan. Ko pila na mo katuig minyo, 33 katuig ako, ay ayaw na pangita. Mauna na ang imong asawa. Ayaw na pangitag laing asawa. Wa na say musugot nimo manguyab ka kana mga dili yaw-yawan. Mana? Ngano man, di man ka Diyos noon, ngita pa man kaglain. Pari sad mangita paglaing assignment kanatang dako-dakong kolekta. Ayaw na kanina mao na ni ron, here and now. Asa man ko mamaligyag slot atos katedral kay daghang ing tao. Dili ay di masad to mamalit. Kamo dinhi akong baligyaan, here and now. Nya makahalin ka ko. Di na nako concern ang Ginoo na ana. Pero makahalin gyud ang ato ganing holy pads. Pila ni atong halin karon? Niabot na og 64,106 ka slots. Pakpak. Holy pads ba? So pila na lay kuwang? 35,894 na lang. Sus, kadgutay na lang ana. Para sa ni karong November 7 ang atong holy pads para ni sa retreat sa mga pari, mga 3,000 ka pari. Nya ang mopalit sad ani naasad sila'y holiness, peace and divine salvation. Di wala ka nang hahanapin pa. Nya ang ato sang DSAP kadtong investment slots nato nga tag 500,000 ang kada usa, nahalina na pud ta og 72 slots. Pakpak na sad. Pila na lay kuwang 68 slots. Tag 500,000 pesos ni with 25% interest rate. Dahil ni ingon ako gapon pader. Mupalit unta ko anak pader, mo invest ko ba pero gidakuan ra gyud kay kos imong interest nga gihatag pader. Dako ra gyud kay siya. Nako niya unsa may imong hunahuna nga gidako man gid namo ang interest. Kay tungod manis among kalipay siya. Kung ako'y imong hatagan ana pader, inig-invest nako. Ako lang tingalin ang iuli sa simbahan. Ako kana, maunay sakto. Maunay sakto. Exchange of joy. Kami sa among kalipay nga mo invest mo 500,000, mo hatag mig 25% interest rate. Ug tungod sad sa inyong kalipay nga natagaan mo 25% nga interest rate, ibalik sa na nga rin sa simbahan. Ipalit na lang sa nag-slots. Di ba? Ano nangamingaw na inyong naong? Nya sa atong 72 slots nga kaning nahalin kay in a form of pledges pa man aduna nay 46 slots nga actual pledges. So niini karong simanaha ato nang himuon ang partial payment kay 1/3 may gikinahanglan diha nga atong mabayad. Na naman tay 23M. So kabayad na ta diha. Di ba? Salamat. Natanawa di ba ni pakpak ta? Ngano man? Nganong ni pakpak man ta kay dunay mga tao nga mihatag og priority sa paggamit sa ilang kwarta nganhi. Dunay ni anhi dinhi nga nigikan og alas 3 sa kaadlawon sa ilang lugar, probinsya, aron mo anhi dinhi niabot dinhi mga hapit na alas 9 buntag. Unsa may iyang gidala? 2 slots. Way bangko sa ila. Iya na lang gipersonal og bitbit nganhi. Nagsakay in tawag habal-habal diha. Gikas pier. Nya akong gipangutana ngano maning ingon ani maning inyong gibot sa amo ning gitigom-tigom sa akong asawa pader. Among gitigom-tigom kay ipalit unta namo bag-ong sakyanan ba. Nya pagkadungog nako pader nga naay panginahanglan diri niingon ko sa akong asawa, day
pwede di lang sa tamo palit og sakyanan, ato lang usa ning ihatag ngadto sa simbahan ni Father Siano. Ingon sa dayon ko niyang asawa, uy, okay kayo na eh. Awa sila mo palit og dayon og sakyanan, ilang gihatag dinhi. Habal-habal ra gutaw niyang gisakyan. Nganong di man mo mupakpak nga mao man ni akong giingon. Sus. Kani sila mong wala na ning hahanapin pa. Kay ang ilang priority is the church, dili ang ilang kaugalingon pagkanindot. Ako god natandog kay kuniya, akong pakanon di mo kaon kay human na siya kaon. Akong pa kaning snackon, ayaw lang pa din, ayaw lang. Ay mo balik sa dayon karon kay balik sa kusamo karon. Ana, sakay lang sa siya sa balhabal. Nagtanaw ko niya samtang nag-angkas ngadto sa motor. Naglingo-lingo ko. Hasta ako. Ingon ani baka ko no. Kung dako kay akong kolekta, ihatag baka na kog una ngadto sa mga sakristan o sa mga staff nako dinhi. Sila baka mo'y akong first priority o ang akong bulsa, ang akong mga gikinahanglan. Sa mga millions karon nga nisod dinhi sa akong kamot, kay niam ni sa akong kamot gisod, ang simbahan ba kay akong priority o ang akong bulsa? Thanks be to God, so far ang simbahan pa'y akong priority. So far ang ako pang mga personnel dinhi o ang nag-serve sa simbahan ang akong priority, not my bulsa. Mao na siya sa ginagmayng paagi. Mo na naot unta kitang tanan ingon ani ang atong buhaton wala ka nang hahanapin pa. The Lord will be your shepherd. Ang Ginoo nga naghimo sa tanan og nagkupot sa tanan og labing gamhanan sa tanan maoy imong magbalantay. Give him the first choice of everything you think, everything you do. Manindog na ta mga buutan. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lanlang sa Espiritu Santo, Anak ni Maria na Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sayod kita nga ang Dios nagsangkap sa tanan natong gikinahanglan, busa mapaubsanon ug malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Amahan, patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ug ang mga kaobispuhan, sa walay puas mangulo sa simbahan sa pagsangyaw sa mayong balita ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga tigsangyaw sa pulong sa Dios, sulod sa kasaulugan sa liturhiya, mamati pag-ayo sa tingog sa Espiritu Santo, sa ingon, musangyaw o magtudlo sila niini uban ang kinaadman o ang gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga nanarbaho sa publikong mga buhatan, makakitag katumanan diha sa ilang pagpamuhat uban ang kaligdong, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga binilanggo, makaangkon o kaayuhan o kaluwasan, sulod sa bilangguan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot,
Isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang Ginoo muganti sa atong kahigalaan ug kaparyentehan nga nangamatay ug dadon sila ngadto sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Maluluyon og mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang iniyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug gasa nga among gihalad diha sa pagtuo ug paghigugma ug himua nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og mataro.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Diusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Amahan, nga gamhanan ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Diosnong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod tas makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine satisfaction. Dios nong katagbawan nya mahitabo ra ni kun hatagan gid nato ang Ginoo sa atong first choice of everything we do. Apil ng paggasto nato sa kwarta ang Ginoo gyud first choice. So mamalit na mo ron og slots here and now. Bahala mo diyan. Bitaw, salamat kaayo sa atong mga tao nga nihatag og first choice nato karong adlaw, pinaagis pag-alagad nila ang atong mga pimag, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong usherates, ang atong love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang atong parish personnel na nag-andam nining atong misahanan niya, ang ato sad nga mga nag-decorate aning ato mga altars, ang ato sad nga kaning lectors, salmista niya, ang atong choir, ang sila ba ni nagdagahapon sa atong activities pero nakatunga pa gid sila. So dalaygon kini atong mga batan-on ang Holy Rosary
Youth Choir. Nya ang atong naghimo sa formal offerings, pinanguluhan sa bread and wine offerers nato nga sila si Mr. Roland o Mrs. Hilda, Inte, and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, muna to no, ang atong mga palitonon pa nga slots. Salamat sa namalit. Unya, ang atong palitonon sa Holy Pads or Holiness, Peace, and Divine Salvation para sa National Retreat of Priests karong November 7, naapay 35,894 slots nga available. Gikan ni sa 100,000 slots, 35,000 na lang ang palitonon. So, salamat kayo. November 7 ang atong deadline niini. Ang ato sang Mother Mary's Enriching Graces or MEG nga atong gigamit sa atong kasaulugan sa pista sa segunda patron, gikan sa 20,000 na analay na hibilin nga 2,300 slots. Karoning adlawa ang ato nagyong last day, hinaot untang mahurot ni natog palit, tag 100 ra ni pesos per slot. Sa ato sang 30 slot challenge na anatay na dawat nga 636 ka 30 slot challenge. Nya sa ato sad nga investment slot ang DSAP or Divine Solution and Prosperity, nakadawat na tag pledges equivalent to 72 slots. So 68 slots na lang ang mapalit, tag 500,000 pesos per slot. Nya sa 72 slots nga pledges na anay 46 slots actual investment. So 26 slots na lang ang wala pa mahatag nato in actual. Kining tanan, gracias Ginoo, bunga sad sa inyong paghatag og priority sa mga kalihukan o proyekto sa simbahan. So silang tanan atong hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Praise the Lord. Nya padayon mo og suporta sa atong YouTube channel, ang Padresiano Ubod. Haron magamit nato sa atong Paris Charitable Fund. So, last month or last August, ang atong nadawat, pila to? 135,000. Ambot kaning month of September, madawat sa na nato mga end of October. So, once a day lang yun, no? Maghimo lang yun mo diha og like, share, and view. Niya, padayon mo og hatag sa atong love offering para sa atong upkeep sa parking areas nato o sa atong mga CRs o other facilities dinhi sa atong simbahan. Niya, ang inyo sa mga bata, salamat sa pagpadayon og dala nila diri bisag sa yus buntag, ari in taon sila matog pero okay ra gyud kay na. Niya, may nasad niyong pagkatudlo ang inyong mga bata sa unsaon pagsimba. Unsa ganito'y atong motto nga atong gibalik-balik dinhi. Ready, go. Last week napo ra kabuk ang naka-recite, karon niabot ng mga 26 kabuok, no? Akong giihap ang inyong mga tingog. So ato ko nung suayan ko no og memorize ako kanang basa. The best place to visit is the church. The best activity to participate is the Holy Eucharist. I-recite na sa inyong mga anak o sa inyong mga kaubas balay once a day. Daghan kay mong makuhang grasya na. So atong pakpakan atong mga children nga ni aron dinhi. Salamat kayo mga children. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.